karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Mahal kong kaaway. Just play. Bisan usaon ako pasabot si Ian, wa gyud ko magluib siyang inahan. Dili na siya mawati. Tinuod pa gyud nga wa ka magluib sa imong unang asawa? Wa. Kinsa masab ni si Veronica Abadin? Ha? Diin ka makabati na ng maunga. Sulti lang ko kung si kinsa na siya. Si Ian ang misulti na nimo. Oo, og nahibaw ka naman tingali sa rason kung nganong iyan ang nahisgutan ako. Nagtuo sila nga akong kabit ang batanon kana si Veronica Abadin. Og tinuod pa ni? Dili. Kung mao, nganong nagduda man sila si Ian nga imong kabit kini si Veronica Abadin? Mahimo bang dili lang kita mag-iskot niya? Gusto kong kalimtan ang kagahapon. Please, Alexa. Ayaw o kaya ang nitabo sa unang panahon. Okay. Kung unsa man ang ipanulti ni Ian diyan nimo. Kung unsa man ang iyang mga pagduda nako, pamati alang kini. Apan ayaw kinig tuho eh. Ha? Ayaw nagtukia kung kinsa kana si Veronica Abadin. Okay. Inisa na nga pangan. Onya, unsa may plano nimong ipatukod ining dapita, ha? Hotel sa ibabaw sa bungtod. Wow! Nindot giting dapita. Ayaw lang kayo ubos na ko, ha? Kung dili na ko gustong hisgutan pa ang bahin sa mong kagubot sa kagahapon. Ay, okay na po eh. Wa masabgit ko ilabot sa kagahapon ba? Tugnawa din hi, uy. Ay, pastilan. Nalimot ko padaan mo og jacket. Dali. Paduo lang ako. Okay. Mahimo ba agbayan ta ka? Sure. Asawa ka ko nimo no. Dili silingan. Thank you. Dali. Sandig sa kundughan. Kaluutan ang duha nga naglabing-labing sa ubos. Wow! Kanindo sa hangin din hiyoy. Kung ako'y madato, no? Magpabarog yun kong dakong balay diri dapita ay. Uy, hala. Nam di artista sa atbang, uy. Mura kyog mga angayan. Ay, parison raman di ay sila dong, no? Imong papa babisan idaranan, no? Tishuy man pod. Nangus mo man lagi ka dong. Baho din hindapita. Kalit lang na baho, Binoy. Nga nabot ka. Tuwing wink. Hay may baho di haoy nga humot man ko. Amoy baby. Amoy baby sa mga agtang. Humot lagi ko. Uy, hala. Uy. Abot magani din hiyang kahumot ni mong beautiful. Oh. Uy, hala, uy. Uy. Hain mo itong lovebird sa atbag na wa naman. Oh, Nangos mo na sa kabusing. Maibot yun ng ilong ni mo ba? Madugay ni mo pangus mo ba? bisat. Anong visit man? Uy, ala. Naglatay-latay man di ay sila sa gamayng bridge. Si Ma'am Beautiful, oh. Sus. Ala, ay makasuya man. Oh. Ay, mura yun sila og si Aldin og si Catherine, oy. Aloy, aloy, gigunitan pa ni sirang hawag siyang asawa. No, mura yun og bata si mamalig sa nagyagag ni si Redo. Ala, ngayon yun sila, oy. Happy couple yun sila do. Di na magdayon, Binoy. Kaysa umabot, mugawas gyud ang tinuod nga ngilad og kinaiya kanang Alexa.
Murag sayop ka, bossing. Sisiyo, di may mong masayop ko. Biyaan na ng Alexa nga akong amahan. Pustaan na bata, bossing. Pustaan na, ha? Dili pustangan na. Pustaan na bata ba? Akong sabi mo biya si Mama Alexa na Sir Ed. Sige, sige. Pustahan na ita. Pustangan na. 5,000 kung mubiya na sa Alexa. Okay! Deal! Sige, basta ha, deal. Mubaya din kag 5,000 na ko ha, kung biyaan na ni Alexa sa papa. Oo, oy. Ha, nari kay 5,000 ya. Awa pa. Wa pam di kay 5,000. Nya, makikipustaan na ka ako. Sigurado lagi ko, bossing. Ikay makahatag og 5,000 na ako. Kiyawa ko din mo. Sure, magid ka. Nakita naman ako ang pattern sa ilang love life. Till death do us part, yun na sila, oy. Binoy, usa ka buwan ra lagi na. Musibat na ng bayhana dinis bay. Musibat na kung si Sir Ed ang makibuwag, ano? Siya lagi mubiya ni Papa Ed. Siya. Binuang diha, Lagi. oy. Basta, di lagi na gito ha, di lagi to. O lagi. 5,000. Mao na to ato pustaan na eh. Bantay ka na. Pustaan ay kwarta dili anay. Sige. Sige. Sugod na tag-ihap karong adlaw ha. Busing karong adlaw ha. Oo, sige, sige. Andaman na nandaan ang imong 5,000, Binoy. Usa ka buwan gikan karon. Iyan, dinalian ang maong building, ha? Gusto ko nga maghimo ka na og design para sa building. Mo ba? Mas tindot ka doon ang swimming pool, Ed. Swimming pool. Mas nindot ko doon ay swimming pool sa building nga tukuron, iyan. Okay. Okay ka ba sa maong project, iyan? Okay man. Basta si Alex ang mo-assist gyapon ako, ha? Kay siya magbitaw. Pero, unsaan naman lang ang figura butik, ha, Ed? Makaya ninyong duha ang duha ka project. I-manage lang umayo ang inyong time, okay? Kaya kayo eh. Sige ba? Inigabot sa bay. Amo ng trabaho ni Alex ang pagplanos building. Ganun iangin day ko ni mo, uy. Nga ikaw may gisangunan sa design. Nahibago nga may sold sa ng utok ni mo. Bayan sa design sa building. Maom gaya kang mo design si Nina. Building na ba hinoon? Oh, kumaumisad ko, anak. Nakabati ka ba? Wagi problema ba? Kay kamao maday. Kamao hapit tanang butang kining asawa nimo. Wagi mamisik. Gikan sa pagpanindag pinaypay nga saging hangtod na sa pagdesign og building. Uy, ako pa. Kahibaw na kaunsay angayang ipabarog anang kapita aron daghang matani sa pagrenta. Salamat nga nagkasabot na mo. Gaan na akong dughan nga mularga pa ingon sa Japan. Japan? Malarga ka Japan, Ed? Mubalik na dayon ko human sa kong transaksyon dito. Ba? Ay lang nagdada si Alexa ba? Siya na ba akong kasaligan sa ubang mga trabaho? Nahibaw ko iyan. Alexa, kamong duha si iyan nga akong bilan sa akong mga negosyo samtang wa ko, ha? Mag-meeting ta ugma uban ni Rolando Rowan. Nahibaw siya sa tanang pasikot-sikot sa negosyo. Kamo nang tulo ang mag-meeting sa ubang buhatonon samtang wa ko. Ed? Mahimo kang tugawin? Sure. Unsa man? Huwag ka kapuyan ng pagsige ni mong biyahe. Mao na kining akong kinabuhi sukad pa sa una, Alexa. Dili ka angay mabalakan ako. Pero, hapit naman kadili makapundo sa bay, uy. Nagsige na lang gid kag biyahe. Unya karon adto na sad kag Japan. Tuwa dito akong partner sa building at tukuro na to sa Busay, Alexa. Busa, kinahanglan nga muadto ko. Di day mahimo kung siya mo anhi din sa Pilipinas. Muanhi siya. Apan kinahanglan nga ako ang unang muadto niya. May problema ka ba din, eh? Aha? Wa man.
Naluoy lang ko nimo ba? Sige kag paningkamot. Samtang ang imong anak, pabanjing-banjing lang sa trabaho. Pasagdi lang una si Ian. Makat-ono siya sa dili madugay. Og, mao ka na kong ihangyo nimo, Alexa. Ayaw buwagi si Ian. Kinahanglang naa kakadunay sa iyang duol sa tanang okasyon ug meeting nga iyang tambungan. Okay ba? Makasaad ka ba nako di ana, bahina? Okay, way problema. Kaming duha si Ian ang bahala sa negosyo nga imong mapian. Okay. Good. Sige na. Balik na sa mong kwarto. Ed, hangtod ka na sa kutob nga maglain ko kwarto. Hangtod nga makaton ka sa pagmahal nako. Kanang pagmahal nga ako lang ang naa sa imong kasing-kasing. Ed, Nalingaw ba mo? O naglagot? O kikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!